Naglinya ang mga bata ug malipayon nga nidawat sa hot meal nga gipanghatag gikan sa Kapitolyo. Gipahatagan ni Governor Pambari 4 og hot meal ang mga evacuees nga anaa sa Dumlog Elementary School sa Talisay City. Nagpadayon ang Kapitolyo sa pagpanghatag og hot meal sa mga evacuation center sa mga pamilya nga naapektuhan sa baha sa Bagyong Tino. Ang Simple Share og Rise Against Hunger Philippines uban sa mga tinun-an sa University of Cebu College of Hospitality Tourism Management ang padayon nga nagtambayayong sa paghatag og hot meal sa mga lugar nga naapektuhan sa baha. God bless always and remember that sa pagtabang ninyo diri sa mua sa paghatag sa pagkaon, salamat gyud. Kaloy agi ka mo sa Ginoo sa asa pa mo ibutang and God bless you always everything. God, thank you. Karon magpasalamat ko na ay hinabang ang gihatag na kuan nga among makaon namo na among pasalamat sa ko sa Ginoo nga kuan ni bata nandiri. Kini ang storyang may labot ang Sugbo. Ako si Liani Almonia, Sugbo News.